Ay, hello, welcome to my vlogs. Andaya ni Ibay. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that they Darita sa kuan, padayon ta sa unsa na siya kanang ilang mga batasan diri Kung mga amo diri mga guys. Batasan jud, batasan gid na sila. Kanang maayo man, pero mo na giingon guys no nga dili ta magsalig sa ilang kamaayo. Dili ta magsalig silang kamaayo kay parehas gud gyapon sa to sa Pilipinas na gitaguang pagkamangtas. Time out. Mo niya akong trabaho diri guys. Magdala gid kog kape if musakan ako diri sa taas. Pero sa ko ang giabtan pag-abot na ko diri guys sa una. Kay kani laging gamay ra tag English kay bisan pag unsa-una to tama og himo guys, mali gid ta para sa ilaha. Maliban na lang sa uban din na nga kanang ilang amo kabalo mo sabot, pero muna giingon nato diri guys. Muna giingon diri guys, bisan pag college level ka, bisan pag hawd ka mo English. Hawd man ka mo English og si dili kung ako'y papilion guys, mas maayo pa siguro ang dili kabalo mo English kay kung kasaban di pa kabalo mo tubag. Kaysa kanang kabalo mag English. Unsay giyaw-yaw sa ilahang amo, mas naino nila kay salig man sila no kay daghan sila ikatubag. Guys, abot ko diri guys, ang ako lang yung nahibalan guys. Ang dali lang gid na kong malitok guys. Yes or no. Patinood lang wala na unsa o bato na ko mura gid na guys. Nya parehas nang kanang namamali ko guys. Mamali dili ko kanang dili ako mamali kanang musugo sila nga wala na ako nakita. Wala ko kasulti guys no. Kaya basig isa ako muna-una taas, kaya ko muna-una guys dako, kaya ko muna-una nga hala basig mali akong malitok ba. Mo ni mauna kanang makasaban na inon ko. Munang isa nga pinakalisod guys. Mangkon manggid ko guys nga na manggid ko sungay sa napa ko Pinas. Rapi manggid na ko sungay guys. Malita manggid ko, mangkon manggid ko nga malita ko, pero sa diri guys ba gamay kayo ako ang kulang kung tamakan ko nila guys, musugot-gut ko nga matamakan ko guys. Basta nga ako lang nga dili ko nila isipon ba nga kalaban nga mo ni wala ko batasan kabalo na ba kasi lang nga high kay nung murag naka-drugs ba, pero normal ra na sila guys kay nana gid na sila masuko nya fight anang sa kanang inana guys kanang mga sa kuan ba kanang mga kitaan nga mga picture mo na giingon guys dili ta magkumpiyansa kay sa diri guys sa ilang kahaytik parehas anang ilang balay nasib ang location sa ilang balay, gisib nila ang location sa ilang balay kay na tumugod na ako sila nabantayan guys katong nisugo na ako sa pisala. Gitawag ko sa isa anak sa kong amo nga siya nga Ramlin may tawag na sa ako Ramlin kanang sira digod ang gate. Nakanak ko paano niya nakita ang gate nga abri nga wala man may CCTV diri guys. Tingala ko gihagitan gikuan niya sa iyang picture sa iyang cellphone sa tanawa ang gate to abri. Muna nakaanak ko nga dili jud ay sila ka kumpiyansan guys. Ako guys sa tinuod lang naman ko mga picture nga mga naka-short okay kay naana po lagi po na tong sakit po sa hino nga biskag basta kay open sige open, pero usa pa na ako masulod sa kumulo bala basig makat sa matris up nila no. Pero kana yung nag-short ra ko nag-picture guys. Diri ra gid na sa sulod sa ko ang diri ra gid sa sulod sa kong kwarto. Kani po nang sulod sa ko ang kwarto nako guys is kani po dako ang kwarto diri guys. Na ako sa rooftop sila na sa second floor tanan. Musakap ako og 24 kang naapod kay pultahan nga dako dira. Naapod kay pero sa una pag-abot nako diri guys, mga how many man siguro pud ko nagpicture kay ako pa pong tan-aw ang tanan nga mga kwan ba kay kani laging dili man sila kayamanan pero kabalo naman kanila diri basta naay katabang dato naman na silang paminaw mo na gid guys nya pa nasa sa kanang magpicture guys wala ta kabalo nga
naday sila'y account nga gihimo ba niya na friend nato unya wala ta kabalupod dili tanan pero naadjud koy nahalobilo nga parehas nato Bisay parehas nato Pilipin nga traidor naadjud koy nahalobilo nga Pilipin pareha nato traidor sa tinuod lang dili lang nako i-mention pero naadjud tay Pilipin bisan pa kanang mga Pilipin nga naa sa gawas sa mall na Pilipin nga kanang bisag open sila makigistorya. Ako open ko makigistorya sa gawas guys sa tinuod lang. Nakabalo si Mia. Open ko makigistorya sa gawas guys pero ako mo'y naglikay guys. Ako mo'y naniid sa sitwasyon sa katabang nga akong masugatan kay. Alam nga pataka pamansin no nga kanang takatagatawa niya kanang bawal di ito sila. Kung muris mo kanya sa ako mo katawa siya sa ako mo dikit sa iya. Nyaman na lang ko na akong mga kauban guys so mga dalaga. Istoryahe ba? Di ako po mayon ko nga dili lang mangita lang og time kay basik yang amo bawal ana ba nya. Manguan pud ta dili pod ta ng Pilipin nga traidor pero naadjud ko nahalobilo nga traidor kay ngano makaingon kog traidor. Ang iyang kauban barkada nako yung kauban barkada nako bag-o so siya daan ana ba dapat kay siya man moy daan siya unta moy mukuan nga mauna dili kay siya moy musumbong dito sa amo no nga mauna di suluoy kayo ang bag-o no gidaog-daog sa amo kay nganong dili ka parehas niya dili man na siya makumparar sa imuha wala kaning sipsip unya isa pa pod halos kasagaran diri ang mga Araba kasagaran kadaghanan jud Pinoy ang katabang unya wala ta kabalo no sa ato ang mga amo ang iyang katabang Pilipino unya close kayo silang duwa unya og mo send na dito mumukuan na dito nga huy i-try daw ni ako ang katabang ipakuan sa imo ang katabang kung unsa ni iyang mga muni nakahiring sila sa imuhang post kay wala ka kabalo pareha sa TikTok di ba TikTok private nya wala ta kabalo no nga mo private public wala ta kabalo nga mo public sila TikTok muagi gid na sa ilahang wallpod nya pareha sa nang sa Instagram kanang sa Instagram nga public ay jud mo kumpiyansa kay diha jud na moagi na sa real history sa Facebook moagi wala man ko nagkuan pero gipangutan na ko na sa anak sa kong amo nga asa din makita ning Instagram kung magkuan Instagram lang ba siya to Instagram siya kung public ana siya Instagram to Instagram pero kung public ana pa siya naapod na siya sa Instagram, naapod na siya sa Facebook, ano. So, dili ka kumpiyansahan no niya. Muna, ang mga Pinoy kadalasan diri mapili ra. Muna ako, mugawas ko. Naman ko freedom nga mugawas, pero ako mo naglikay guys, kay. Dili man sa ingon nga, madlo ko nga makagasto, kay kung mugawas ko diri nakabalo man, bisag si Mia, pangutan na niya na mugawas ko diri atagan man ko sa kung amo kwarta, ingnon man ko nga ug nakay gusto ingna lang ang driver pakuhaan sa iyang card so wala ko nagkuan pero sa inana baya ilang kamaayo guys Bang! Oh no! Ilang kamaayo guys wala jud nako kanang wala ko nagdasa ba na maura gyapon gikan pagsugod hantod karon maura gyapon akong pagdala sa kuang unsa ko nga mahadlok sa ilaha kay katabang lang baya ta guys nya parehas anang makatunong kuan makaluoy kay na makatunong kamo nga dili hatagag pagkaon walay libre mo nang giingon nga dili man sa ingon nga mangawat ta pero ako lang yung tudlo mukuha ka sekreto pero ayaw po jud pagpakita pero labi na CCTV mo na luoy jud kaayo nga sitwasyon mo na ning excited kay lami kay paminawon ang passport pero pagabot dire pas mo
pas mo pagyud ang pag-abot diri nya mga kwanta sa sitwasyon sa mga lalaki diri guys, kani ako mga lalaki diri guys, kuan ni kabuok 5. Pero moingon naman jud ko nga buutan ang mga lalaki diri guys, dili jud bisan pag unsa nila ka maayo guys, basta kay ikaw nga babae magpakita kag maot, dili maayo nga kanang kuan sa ila lain gid na ila. So bisag sa Pinoy bitaw guys, nakakuan man ka na luguson man gani nang igagaw, luguson man gani igsuon tungod sa kanang ug sa kuan pa bisag wala naka-drugs kanang madala sila sa ilahang kuan ba niya presa ni sila diri buutan man ako mga amo diri guys, buutan kay magpati mga lalaki guys, buutan pero sa ilang kabuutan guys, dili baya jud perfecto pud sila no. Kaya ako pag-abot baya nako diri amot lang pud ka kung pagsulay nila sa ako gisaka gid ko diri guys, munang karon bisag tarong na sila gilak gipangayuan gid nako glak ang pikas nga pultahan kay gisaka jud ko sa isa ka lalaki diri guys. Abi gud nako guys no, didto ra ko kutob kay huy Ginoo ko guys, ang lalaki taga-asar ako, taga diri ra ko ang tuyoon lang jud ko kuan. Nya isa pa pud guys, wala ko ning sumbong sa babae, sa mga igsoon kay basig inig sumbong nato baya kita baya may malino ingnon na din tinig sumbong nga mo na naibog kaniya mo na ana ba kana inana nga style guys ba. Napot ko sa inana nga sitwasyon guys. Hangtod pag abot sa time nga murag niabot na ko diri sobra toy kadto siya nga lalaki. Murag nakuan siya ba, murag nakabig iyahang hunahuna ba kay kanang isip gud natos lang amo no. Pangutan nun sa pagkaon, pangutan nun sa ilutuon kay para inigkaon ni niglakaw niya gikan para lug hospital. Maon mo na nagilahi to niya sabot. Mo to pagkatugay-dugayan na ako mo nag-atras na pud ko sa iya, distansya na ko sa iyo na siyang kusina mo sibat ko. So siya pud ang ningon sa kuha, ningon siya nga ningon pa siya nga sorry daw kay hubog siya ato nga time. Hubog ka imong kwarto, iya kwarto na sa second floor guys. Agianan na ko yung kwarto badulong diri Pero nabot siya diri sa ako ang kwarto. So gingnan gid nako siya. Ayaw go ba ako ang pagtagad sa imo kung unsay gihatag nako sa imo nga concern, ayaw go ba kay giisip ta ka nga magulang, giisip ta ka nga igsuon nga lalaki, gingnan nako siya. Kung inana imong tagad sa kuha, kung unsay akong ibuhaton sa imo akong gingnan, imong layon og sabot akong gingnan. Karon dayon akong gingnan. Isulti gid nako sa imong mga igsuon. Sumo to na siya nga mo na. Antod nabot baya sa panahon guys nga naging okay lang mi nga tanang siya mo'y nangitag paraan ba nga kandi na ko maglikay siya ningon na siya nga daya daw lagi ko maglikay sa iya nya. Isa pa pod guys kanang prasaan ng kanang di ba gibawal naman sa tuwa nga mag picture anan dito sa mga space nila badapit nya. Wala ta kabalo no kay kani mga Pinay bisan tuod og mga gagmating kay ta mga daginuton kay tagnaw ilang mga babae diri mga gwapa pero dali baya kay na musige ilang mata mag heart ba din yung ilang mata dagko kay wala ta kabalo katong space dito gibutangan dito nila CCTV kay barato ra baya kay na para sa ila nya nakita ka dito nga nag short kanya mo na nya lahi baya na sila diri guys kay kung pintahay basta nang luguson ka pag human baya anak nila og lugos musulti baya anak to sa igsoon nga ikaw na pod muni man patuman anang nana ba nang luoy gid kay ta diri mga kabay kay wa gid tay dag-anan munang gingon nako kulang na lang bisag ako guys dili man ko perfecto pero gihimo gid nako tanang best ba nga dili ko makasaban sa isa ka semana, dili ko makasaban sa isa ka bulan pero dili jud malikayon guys na jud labi nagkanang naapotay problema sa Pinas niya masipyat naman jud tanong labi nagkanang lupad na kayo atong utok ba mo nang ang uban no luoy kayo kay dili jud in taon makagwanta buang yun dili lang buang ikog jud isgutan pero sa ko guys pisi na ko ron guys nadia guys gihimo na akong halayan gihimo na akong halayan guys ang pising akong gikot dira nakuha pud ko ato guys oy na high power kay ko ato ba kanang naglisod ko sa ako pag recover ba ug amo to sa problema ito guys ay kapoy na magbalik guys ako na tong gisod og karon akong gitakluban kaya parehasa na
kapara sa nang kabaguhan na po ta ha, kabaguhan. Wala ba ako nabago guys ha? Mura gyapon ko guys. Putot. Tata ni. Putot pag yun. Para sa nang uban guys. Dili man sa tanan ha. Sa ako lang po namatikdan. Amot lang po sa inyo ha. Kaya ako, nagit ko yung mga namatikdan. Munang giingon no nga. Kung unsa unta ta dapat pagikan og Pinas, moron ta ini uli. Kung unsa atong tribo, moro pod ni atong lengguwahe. Porket na anak ka diri, di nakakabalo mo Bisaya, di nakakabalo mo okay, Bisaya man kita. Di nakakabalo mo Bisaya kay Tagalog na kuno ka, di nakakabalo mo di nakasabot og Tagalog kay English na kuno ka. Una-una bayan ninyo, wala bayan mo diri gipanganak uy. Wala mo diri gipanganak uy. Ako gani diri guys, mas palibihan pagod na ako guys nga kanang tawagon ko. Tubagon na ko sila o kanang unsa man. Kana now time guys nga maginana ko. Ha? Anaon ako sila. Mana ko rin tana sila nga what? Ha? Ako ra po din tan sila inon. Ay parehas ra man na sa kanang nama. Siya aron sila. Nya mo na kapan guys no kanang mga pila naka kuan diri dajud guys kabats na ko guys. Wala na ipakialam sa mga kauban sa Napag Manila ala. Uy, kun ha, muni muna. Napag Manila. Pero pag-abot na diri sa Saudi guys, mumisis ka guys, wala na. Kulang na lang. Ayaw pag Tagalog bi, kay dili ko kasabot, English na lang please. Guys, huwag naman siguro ko English nga na-message sa inyo ha guys. Kana ra siguro kuan, now. Wala ko now sa Pinas na ako sa Saudi. Mura jud siguro na akong ma-English guys. Kaya og sa Facebook po siguro guys, ang ako po siguro ma-English guys kay kuan lang kanang soon. Soon og kasagaran I love you. Mura na English nga nasa kong message siguro guys. Pero guys, mas lamang ra ba jud kay bisan ni ako mga kung amo diri nga babae guys, kabalo na Tagalog guys. Kabalo na siya Tagalog, kabalo na siya magkunog maganda. Ang problema lang guys kay nakakat-on siya sa ako ang amo nga babae guys, na siya ikauban kong Pinay sa iyang hospital nga gitrabawan. Hala ka guys, kay niingon man na siya sa ako, na siya ramlan, akong gainan. Ko nga, hulat sa madam, kadali lang kay nagtakang ko itong kape ba. Nya, akong gibutangan o ka ng mga ilagong pangsagol kay para mula may glasa ilang kape. Anan na siya. Unya mo siya, kabalo siyang gilitok kapag pag sigundan niyang tawag, na anak sa ko maganda. Diningon po ko, ako na siyang kung ginan back to you, akong ingon ba. Ana pa siya nga, ikaw manggod, ano pa siya, kamo manggod may gwapa, mana siya ba? De, sa kadugayan, nilakaw na ko, kay humana yung gisugol sa ko nga, unsa tayo pa ko, medyas man siguro, ana man na siya, sira ulo, gingnan ko niya ba? Sira ulo, ana pa siya, ako nga naman madam, kung ano gingnan mo ko ni sira ulo, ana pa siya, unsa di ay na, ana siya, ingko akong gingnan, ingko nga, kung dili man na god akong gingnan, ingko, dili mo gud na maayo nga istorya akong gainan parehas na siya sa kanang sa Arabic pa madam aywan kanang buang nagsingis pagit ko ato guys nagalog siya what like this nagalog gid sa ko kay na lagi pong gamay ginuton ra kay tag English na niya otang gigna naglaktot na lang gid nako siya nga parehas ra na sa kanang haywan madam inana nya muna sila man good gusto depende lang sa uban ha ang uban kanya kwadra gusto gid sila nga mo speak Tagalog kay kasagaran pagka kauban ni madam sa hospital is Tagalog nya mo lagi na no kay nalagi pud bad influence siya pud lagi nga mga kababayan nato nya balik ta sa katong sa unsa na siya sa bansa mo nang ingon nga ingon na siya no nga tag Pinas pa, okay pa kaya tang tagat, pagabotog na Saudi, magihay naman tag problema, kay parihan naman ta visit, pero, kanang mabot sa time ba nga, wata kabalo nga, gilainan, degtan ang atong mga friends sa to, nang nana ba, namay, kabalo ko na, may gilainan sa kuha, sige lang, sige lang, kay, huwag man kulainin sa imo, bitaw guys, so, abot sa time, okay, hambugera lagi kayo, no, ban kayo kay mayo iyang amo pero napa dito diri pa dito kutob guys wala pa dito niabot sa pila ka ang pila pa lang ka step high power na kayo niya pag-abot sa tunga-tunga sang ang guys niresulta ng batasan sa iyang amo
resulta ng batasan sa amo kay gawas na po ng batasan sa katabang no. Manungay na po ng katabang. So nag-away, nagbinukbukay na. Usa pa in taon pansinon niya tong ihang kon guys, iyang kababayan. Imbis gi-black na, yan black na kay magpakatabang. Dili ta maginana guys kay kita baya diri guys dapat magtinabangay ta guys kay dili ba nato mapilit ang ubang tao guys ug dili mo tabang sa tao guys mo nang giingon guys no Ginoo ra jud andako kayo pagdako kayo nga makatabang sa tuwa niya isa pa guys Ginoo ug gimuhang kaugalingon kay imong kaugalingon gid guys may dako jud kayong posibilidad kay kung magbuhat ka og dili mayo ikaw ra magyapon mo kuan sumo na giingon nga kung makasala ta kung natay sipyat, bisan pag sala nila, or bisan pag ulaw na kayo sa tong kabayan ba, muna yan ako, kung pwede pa lang magluhot, kay para lang makaulit ta, kay kaya rin nato sila isulod sa bulsa, kay para mo ni mo na, paubos kita kayo. Kay sa kuadriya guys, ay grabe yung pinaubusay na ako guys, kay, mingo naman gid sila, mamayo ako nga, mamayo man jud siya, pero, sa to baya pong kakapoy guys, na nabaya po yung say dalon baya ta sa dalon baya tang taning usahay nga biskag nakadungog gala di jud mo tingog kay naglagot kanang ginana ba ana guys na dili gid na siya mayo guys nya dapat kita nga mga sa man ako ang saksak guys nga ako man tagikon guys wa man din ning kuan wa man din nasaksak magani kay wa malupat naunsi ba di itong saksaka munang ako guys samtang kaya pagit sa akong lawas guys mukayod jud ko guys diri maningkamot lang ako ang anak ko guys muman man siya eskwela og sa dili ko gusto jud ko gusto nga mo musundog sila parehas ako ang mag-abroad guys kay dili man tanan no dili jud tanan wala ko nag-mention dili tanan dili ko gusto nga may nani ba nga mag-abroad ni kuli wala na pamilya ulian guba ng pamilya nang inana guys bakay lahi anon guys dili man ta pareha og baruganan kaysa ako alang mang baruganan guys duans nga dili nako guys dili na jud ko mo na gingon nako kay dili kaysa ko ang una guys dili ta ka anak dili man ta ka anak nga pasayloon ta ka dili tapod ka ginikanan nga balikan taka kanang inana nga istorya mo duha ra gid ako ang gidala guys kay napod niya akong prinsipyo guys nga dili man ta ka anak nga isa pa mabuhi man pud ta basta na lang ang dili ko gusto guys nga may nani gyud akong sitwasyon sa ko ang anak guys kay may man ko karon kay nakatunong man ko amo nga maayo na kumpleto ko sa kaon pero sultihan ta mo guys sultihan tamo guys sa ako ang ipasulod nga katong tumboy sultihan tamo guys ako jud no nag-endorse ana guys pero dako kayo kung pagmahay nganong nag-endorse ko diya mo nang karon dili na ko mo kuan nga nay mangitag katabang ingon sa kung amo barkada dili na jud ko guys natagam jud ko guys dako gid ka kung pagmahay guys kabalo ka guys sa tumboy nga ako ang gi-endorse dito sa kuan mo na siya guys ang bana na niya sa una igsuon diri sa kung amo niya bulag man sila nag-divorce niabot dito guys no duoy kay siya kasi isa ka adlaw kaysa lang iyang kaon kape lang gid siya tug maghapon guys mo nagingan ako siya paningkamot lang jud paningkamot asa kadapit makakaon unsay pwede nimong kaunon ng kusina nangingnan kay ginapadalan lang nako siya padeliveran lang nako siya sa driver namo diriya guys pero kawat-kawat kay wala sila driver dito puro babae lang mga driver amo lang nila muna nakana ko guys dako kayo kung pagmahay guys muna nakana ko dili na ko magpasulod daghan man nangita pero dili na ko nagpasulod guys kay natagam ko guys kay para sana may na lang nang tumboy karon guys kay wala man ko niya basula kay kagustuhan man niya nga man siya diri maapa siya sa ako pero nag-asa pud ko guys nga maayo jud ang amo pag-abot kay diri man to kaipon man to namo ba maayo man gud siya kayo diri pag-abot sa kanang libog kayang ulo pag divorce nila sa iyang banak nausab man gud yung batasan niya
Nya pero first timer baya siya no, nya bata pa siya naman siya kauban pero mo na gingon na kuno dili tanan kauban nimo nga mudapig sa imo isig ka Pinoy. Mo na ilisod kayo makakauban kay isig ka Pinoy. Pero kung ako lang siguro na ikauban nga Pinoy guys no. Mangambot pud ko kung makaangay ba pud siya sa kuha. Pero kasagaran kong Pinoy nga ninganhi diri nakaangay ra baya pud. Kay kung unsay naa dira kung wala may pagkaon, muluto man ko kay parang makakaon sila. Muna nakana ko guys na. Kung sa itong batasan, direct to the point, kung sa itong batasan gikan sa Pinas, diligid na to that diri. Kaya ako, bisan pagbangutana mo sa akong ginikanan guys. Bisan pagbangutana mo sa akong ginikanan guys. Bisan pagbangutana mo sa akong papa guys. Na akong papa guys. Kristohanan naman jud kay na guys. Ako guys na ko Ginoo. Nagtumo ko Ginoo guys, pero di jud malikayan guys. Di man ko iyan itaning, pero napo jud kay prinsipyo nga dili mi pareha sa akong ginikanan. Kay akong ginikanan maayo ako kay maayo ko murag guro kong kamayo guys. Katunga mo 3/4, katunga mo 3/4. So, bye-bye. Bang!